Hallelujah. Praise the Lord. Niya nasabta sa atong live. Hallelujah. Praise God. Maayong kabuntagon, kahaponon, kagabhion sa tanang dapit sa tibuok kalibutan. Ug dinhi sa atong naimutangan, maayong hapon. Hallelujah. Amen. Sige. Ikaw sa partner, ikaw sa isulti, okay? Salamat sa Ginoo ato sang batiyo ng atong mga listeners, ng atong mga naandan nga mga tigpaminawan. Praise Amen. God. Praise God, mayong hapon sa tanan, adlaw nga Webis, pitsa 28 sa Abril 2022. Kumusta og maayong hapon sa tanan, og maayong gabi, og bisan maayong buntag, ug asa mo karon dapitan na kapaminaw, maayo tanan sa ngalan ng sigaw ni Kristo Jesus nga Nazaret. Amen. Praise God, thank you. Kay diri sa among naimutangan alauna sa udto sa kaudtohon. Og aniana sa kita mga kaigsuonan sa atong Facebook Live og hinaot nga ang atong mga kaubanan makapaminaw usab bisan asa kamo karong dapita maabti sa ato ang pag-abli ninyo sa inyong Facebook. Salamat mis Ginoo nga makapaminaw usab kamo og hinaot mi nga ang atong Ginoong Jesucristo panalangin gyud kanatong tanan sa ngalan ng sigaw ni Kristo Jesus nga Nazaret nun. Ug akong pangumustahon ang tanan na akong mga kaigsuonan diya sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, labi na gyud sa among yutang natawan ang Sugbo nga mao ang ato ang atong namatan og mahayag sa ngalan sa ngalan sa gihom ni Kristo Jesus nga Nazaret nun. Ani sab kita niining atong Facebook Live ug akong ihatag ang panahon ngadto sa akong kapikas biti kanapi. Praise the Lord. So ato na usang ingnon ta tagan og pagtagad kining pagkaon nga dili madunoton. Kumusta ang tanan? Amen. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Ug kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Malipayon kaming moabi-abi kaninyo sulod sa usa ka oras. Amen. Among mga pag-ampo nga sa kanunay kamong madasigon, kanunay kamong naa sa himsog nga panglawas ug labaw sa tanan, himsog ang inyong mga espiritu. Amen. Diya sa atong ingnon ta pagkinabuhi, ang among pag-ampo kaninyong tanan sa kanunay adlaw-adlaw. Nga dili unta kita mga luya, kundili magmadasigon gayud kita kanunay, magmaisugon, magmahimsog sa pagtuo. Amen. Amen. O magmalig-on sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Kumusta ang tanan? Naa ba sa bang inyong mga Biblia? Niya nasabtan ning atong naandan nga buluhaton adlaw-adlaw. Nga bisan dili man adlaw-adlaw ang atong live, Facebook Live, pero naaman sa tay adlaw-adlaw nga laing mga buluhaton. So dili kita mahutdan ingnon ta og oras para sa Ginoo. Kay number 1 kana nga ato gayong tagaan og pagtagad. Busa kung nakamo sa inyong mga naimutangan o ganaang kalipay sa inyong kasing-kasing pagpamati sa pulong sa Dios, malipayon kaming moabi-abi kaninyo, no? Kay kini dili ni disgrasya, dili ni aksidente, nga di magpag-abli ninyo sa inyong mga Facebook, ana kita inyong madungog. Amen? Amen. Kaya ang Dios nangita ka natong nangawala. Siya mo'y nangita kanimo nining orasa. Gusto siya makadungog ka sa iyang tingog sa imong dughan. Gusto siya nga makadungog ka sa iyang mga pulong. Amen. O gusto siya nga ikaw makabaton kaniya. O nga diha sa imong naimutangan, kung lisod man kanimo, nga di ka kapaminaw kay naa kay inan buluhaton nga di nimo kalikayan, daghan kaing pamaagi aron kita makapamati, no? Amen. Pwede sa nimon kining i-share o ikaw ingnon tao imo sang i-save para panahon nga naa kay panahon nga maminaw imo kining mabati. Amen. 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 Di ginamulabay kawang ang inyong kahagot sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, dili ginimulabay kawang. Amen. Kay mao kini iyang kabubuton. Kitang tanan tagaan kita niya og kasibot aron moabot ang panahon nga di kita magmahay sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Mansa di kita mga to sa unahan, mag-ampo na kita. Praise God. Salamat sa Ginoo.
Amahan nga naa ka sa langit, pasalamatan ka namo o Dios nga ikaw nga among langit nun nga amahan, ang amahan sa tanang mga amahan. Walay laing Diyos sama kanimo, makahimo sa tanang butang, sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga naa niini. Salamatan ka namo sa panahon nga imong gihatag ka namo aron nasab kami magsaw nining pagkaon nga dili madunoton. Amen. Pagkaon o Dios sa among kalag, pagkaon sa among espiritu, aron sa among pagkinabuhi nining kalibutan nga imong gihatag, ipiyal ka namo nga among pagatumban adlaw-adlaw. Yes, Lord. Makabaton kami og dugang kalig-on, kadasig, labi na sa among pagkinabuhi, ingon nga imong mga tinawag. Amen. Among pasalamatan o Dios sa imong presensya diri kanamo. Presensya nimo tagsa-tagsa kanay mutangan sa imong mga katawhan nga adunay kasibot sa pagpamati ning imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Yes, Lord. Ug ikaw Ginoo manguna sa among taliwala nining orasa, buhaton sa gusto nimong buhaton sa imong mga katawhan. Nga diin aside kami nga ang imong balang espiritu ani kanamo. Salamat nga kung duha ka namo nag-usa o tulo ka namo nag-usa sa imong ngalan. Nagaingon ka sa imong mga pulong sa Mateo Kapitulo 18, 19 ug 20. Niya ka sa among taliwala. Amen. Salamat o Dios. Papadayunon ka Ginos pagkupot ka namo sa tuong kamot sa imong pagkamatarong. Yes. Ug diya sa among makinabuhi nga ikaw may maipadayag ug dili Amen. kami tuguti o Dios ang imong kahayag may imong makita nining orasa ug ang imong tingog among madungog sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing nga makigsulti ka namo karon ug hangtod sa kanturan. Itabon mo kanamo Dios ang imong hamili nga dugo nga di kami makita sa mga daotan. Amen. Ingon man amahan kung adunay mga butang o Dios nga di nimo kaymutan sa among kinabuhi ning orasa nga naa sa among dugan sa among panguna-una sa among mga gipanlitok pasaylo kami tuguti o Dios nga ang imong balang espiritu mubaha sa among taliwala ang imong grasya ang imong gugmag kaluoy nya sa ngalan ni Kristo niya mong gipangayo gipasalamatan dungog himaya kadaugan pasalamat kanimo lamang Dios Amahan Anak Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. Praise God. Lord Jesus Christ. Maayong kapunon, usbon nako, kaudtohon, no, sa tanang dapit sa tibuok kalibutan, diin makaabot ning atong tingog. Ug maayong kabuntagon sa Pilipinas, sa Asia, no, sa Middle East kagabion, sa Germany kagabion, ug sa tanang dapit nga diin adunay kagabion. Maayong gabi sa tanan. Salamat Amen. sa Dios. Ni atong unang watcher o tigpaminawan ng atong inahal nga anak, si Wayne Smith. Salamat sa iyang diop nga gihatag sa Dios ug giatagan siya katungod nga makapaminaw sad siya sa tingog sa Dios. Kining Amen. maong pulong mo ni ang tingog sa Dios. Amen. Amen. So pasalamatan nato ang Ginoo sa kinabuhi nga gihatag kanato. Amen ba sa atong adlaw-adlaw? Amen. Hallelujah. Salamatan nato nakamata-pata, pasalamatan nato ang Dios nga naatay pagkaon sa atong mga lamisa, naatay atop sa atong mga ulo diin makapasilong kita o makapahuway kita sa panahon sa oras sa atong tigmahuway. Amen. Amen. Ug sa tanang dapit nga dunay mga ingnon ta nagkalain-lain nga problema aton tuan kay may butang malisod sa Ginoo. Amen. Siya may magahimo ni anang tanan. Kay mahinumdum sad ko sa akong kinabuhi sa una, usa sad ko ni ana, no? O magto ang among balay tod kay tulo among atop mabaw in taon mig balin-balin sa mga higdaanan, no? Apan salamat kay di gid ta niya pasagdaan hinunoa kadto mga butanga himuon to niya nga atong buhi nga testimonyo. Amen. Aron siya mo maipadayag. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sumala sa atong mga basahon nining kagabi nining orasa sa atong naymutangan ug sa mga orasa dahil sa inyong tagsa-tagsa kanaymutangan. Moadto na kita sa pulong sa Ginoo. Amen. Ato kining mabasa sa panahon pa ni Noah, no, sa libro sa Henesis. Ato ning tan-awon unsay giingon sa Ginoo. Nganuman sa kinabuhi ni Noah, gipakita man niya ang grasya niya sa kinabuhi ni Noah, no? Ug sa kinabuhi ni Noah, naghatag siya og instruksyon ni Noah sa pagbuhat sa arka, no? Ang maong arka nga gibuhat sa Ginoo para gibuhat ni Noah nga nagikan gyapon to sa pamaagi sa Dios. Dili to pamaagi ni Noah, ni Noe, no? Binisaya Noe. So dili to pamaagi ni Noe, kundi pamaagi tong tanan sa Dios. Sa diyang gipabuhat niyang arka, wala siya niingon kang Noe. Nabuhata dito ang arka.
aron ikaw ra ang mabuhi, aron ikaw gang imong mga anak mabuhi. Wa sa moingon ni ana, no? Apan sinuwa nga gipabuhat niyag arka dito sa ibabaw sa bungtod, ararat diin siya na sa bungtod diin gipahimutang niya ang maong arka nga iyang gimugna o iyang gipanday, no? Ang Ginoo tanan naghimo ato. Gipabuhat to niya pinaagi sa iyang pagtudlo ni Noe, no? So, ngano man nga sa arka nga iyang gibuhat, sa unsa kadako sa arka nga iyang gibuhat, ang Ginoo wala ba masayod kinsay musod atong dapita? Nasayod na siya. Sayod. Amen. Gani si Noe gigamit sa Ginoo aron maimantala ang iyang pagagamhanan nga Dios. Amen. Apan wala gayoy nagtuo kaniya, no? Bisan pila to ka tuig yang gibuild ang arka, ugay kaayo. So, wag ito dahil dia mahuman, no? Wag dia mahuman ba ang arka? Sa ato pa, nagpadayon tong maong bulaton. Hangtod nga miabot ang panahon nga gibatag sa Ginoo ang instruksyon ni sa Ginoo ni ani Noe. Unsa may gisulti niya ngadto ni Noe? Di ato mabasa sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 13 ngadto sa 16 atong tan-awon unsay giingon sa atong mga Biblia. No? Diya niingon. Hallelujah. Ni adto gayong adlaw na nakay sa arka si Noe ug ang iyang asawa uban sa ilang tulo ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japet ug ang ilang mga asawa. Amen. Mao ni giingon sa libro sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 13 ngadto sa 16. Amen. Bersikulo 14 atong basahon. Nanakay usab uban kanila ang tanang matang sa mga mananap, mga ihalas ug binuhi, mga dagko o gagmay ug ang tanang matang sa mga langgam. 15 laki o babae ang matang sa tanang binuhat na nakay sa arka uban kang Noe. 16. Amen. Sumala sa gisugod sa Ginoo, unya gisirhan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Amen. No? Praise God. Katong panahon na wala maingon ang Ginoo nga. Noe, pagbuhat itong arka sa bungtod, kay ikaw ra ang imong mga anak mo ray makasulod o kanang tanang mananap sa tag-tag sa klase. Wa siya moingon, no? Pero si Noe nga naghimo sa maong arka, nakita sa mga tao, no? Nagwali siya dito sa ibabaw daw nakita na ni Noe unsay ingnon ta instruction sa Ginoo, unsay gipabuhat sa Ginoo kaniya apan way usa sa mga tao nagpaantaw kaniya nga naghimo siya og arka dito sa ibabaw sa bungtod hinunoa. Daghan kayo nagyubit kaniya. Daghan kayo nagyubit kaniya. Nabuang na siya, naghimo siya og arka, mahimong sa iyang paghimo ni atong arka daghan kayo ang ingnon ta mga tao nga wala gayoy pagtuo sa iyang gibuhat. Nagtuo sila nga nabuang na gid si arka kay nganong didto man gid sa ibabaw sa bungtod naghimo sa arka. Unsaon lagi pagdahik sa arka? Unsaon pagdahik sa maong baroto o sa maong barko nga gihimo niya o barko ba gyud to nga dako man gyud no? Unsaon pagdahik nga tuwa man gid sa ibabaw sa bungtod. May dagat sa bungtod. Kinsa may nakakita nyo na abay tubig sa bungtod? Na abay dagat dito, na abay sapa, na abay unsa dito, wala yun no. Sa mga pagbuhat ni arka, wag yun ito bisag usa. Mao to niabot sa punto, niabot ng oras. Nga diin, ang tagal sa Ginoo ni adtong panahon na, sa panahon ni Noe, niabot na. Ug diya, iya gayong gisultian si Noe nga sakay na. Ito pa, ipasakay niya. Unsay iyang ipasakay? Ang tulo niya ka mga anak, uban sa ilang mga asawa. Na nakay pud uban kanila, ang tanang mga matang sa mananap, nagiandam sa Dios ni adtong panahon na. Aron diya niini, aduna silay, ingnon ta makaon, o dunay sangkap, ubin, dunay binuhi, nga diin magpabilin. No, sa ato pa katupag mandog gito sa Dios tanan.
Amen. Wa to'y iya ni Noe. No? So nakita nato din unya gisiran sa Ginoo ang pultahan sa arka. No? Lisod kaayo sabton. Nganong adtong panahon na gisiran sa Ginoong arka tua sa bungtod. No? Ang mga tao diri sa ubos nga nagpaantaw ni Noe siguro nakaingon na sila tuwa na. Nanood ng mga mananap magunsa man kato sila dito no. Mahimo na paso lang mga tao nga dunay nakakita nila. Manwa man ginaisuat dinhi kung unsay gisulti sa mga tao no. Pero nasulat gyud nga ang nga si Noe ang ilang panghuna-huna nga nabuang na. No? Hinunoan ni ining maong istorya mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Makita nato giunsa pagsulti sa mga katawan sa unang panahon nga wala sila nagtuo. Kinsa may mudahik ni ana unsaon pagdahik sa maong arka sa ibabaw sa bungtod. Angtod sa oras nga diin gisirhan sa Ginoo ang maong arka og nisulod before siya nakasulod before nga nasiran gipasulod usan yan tibuok panimalay ni Noe. No? Subo kay palandungon mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato mga tigpaminawan, no? Pansalita mo adto sa atong ato sang i-shout out ang atong pinakadugay na sad nga higala. Pinakadugay nga higala labaw pa sa igsuon. Ako mahinumdum ko, di jud kalimtan ang kaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Daghang kaayo mga sentimento nga nangagi sa akong kinabuhi nga mo'y nakatultol ka na ako sa unsakto nga dalan. Maayong kapunon dia nimo Dayluida. Salamat sa Dios nakapaminaw ka sa ato ang live, no? Banalanginan ka sa Dios uban sa tibuok nimong panimalay. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo, mao ni silang mga managsuon nga adiin gigamit sa Ginoo sa akong kinabuhi. Sa unang panahon. Mga maninang sa akong mga anak. Pasaylo alang ko ninyo na himo kong emosyonal. Pero di dyan ako kalimtan ng kaayo sa Dios sa akong kinabuhi. Mga instrumento sila sa Dios. Nagigamit sa akong kinabuhi. Salamat sa Dios, salamat sa Dios. Dalaygon ang Dios sa katapusan. So mapadayon ta. Praise God. Panalanginan ka sa Dios diya. Dayluida uban sa tibok ninyong tagsa-tagsa ka panimalay nga managsuon. Amen. Di lang kay managsuon, tiyang imong mga anak. Amen. Hallelujah. So, the way back to 1980s ni naitabo. So, praise God, no? So, niini akong padayunon kining maong atong gisgutan. Kung gisirhan sa Ginoo ang arka, ato pa, murag walay oras, no? Niabot na yung oras na isira na gyud sa Ginoo ang maong arka. Sa ato pa, dili na siya makaingon nga sinuwawala pag yun ingnon ta. Kung gisirhan man sa Ginoo ang arka, dili to ingon nga gisirhan tungod kay dili gusto ang Ginoo nga way maluwas. Gisirhan na to sa Ginoo kay niabot na gid sa punto ang oras nga iya na gid tong sirhon ang maong arka. Amen. Amen. Mao sa niya atong panahon karon. Niya nakita niining ulahing mga adlaw. Nga diin wa ta masayod kanus sa mo balik si Kristo. Wa ta masayod kanus ipadayag sa Dios ang iyang pagbalik. Pero adlaw-adlaw alang ni adtong nagatuon sa pulong sa Dios. Hinanglan ato kining tagaan og pagtagad kay wa kita masayod. Kung nianing oras sa buhi pabatay nigbalik ni Kristo. Ubin naapabatan na aning kinabuhia. Amen. Apan gipadayag niya kining maong pulunga. Aron sama sa panahon ni Noe, nga gisirhan niya ang pultaang, gisirhan niya unsa mang pultahan ang gisira ni Noe at niya sa Ginoo atong panahon na ang pultahan sa arka. Usa ra ka pultahan ang gisira sa arka kay usa ra may pultahan gihimo sa Ginoo. Amen. So niadto usa ra ka pultahan sa tuba karon pila man ka pultahan ang abirto aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Partner, pila ka pultahan? Kinsa may dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi.
Ang atong Ginoo sa Kristo ra gyud. Amen. So sa ato pa usa ra ka pultahan. Si Jesus mao ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Amen ba? Amen. Mo nagingon sa libro sa Juan 14 bersikulo 6. Amen. So kay siya man ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Sama niining maong gibuhat nga arka ni Noe. Usa ra ka pultahan. Dini sulod ang iyang mga anak, ang ilang mga asawa, ug ang tanan nga mga mananap, gagmay ug madagko. Hangtod ni atong orasa, gisira sa Ginoo ang maong pultahan. Amen. Pagsira sa pultahan, wa nay nakasulod. Ato pa, niabot sa kagabion, nagiabli sa Ginoo ang tuburan sa tanang tubig. Aron ni ana nalunupan ang tibuok kalibutan. Magpaabot mapakita ni anang panahon na nga si Kristo mo balik. Unya inigbalik ni Kristo, wala kita kapangandam. Wala kita mo dawat kaniya nga atong Ginoo manluluwas. Wala kita mo ulya nga siya mo ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Magpaabot pabasad kita ni anang panahon na. Ikinahanglan nato karon. Mao ang panahon aron mo ila kita nga si Jesus mao ra gyud ang bugtong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Amen. Siya mao ang pultahan nga nag-inusara aron kitang tanan nga motuo kaniya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Unsa bay atong palabion nining kinabuhi? Wala. Maglunang man ta sa bahandi sa lapi o gulawan kung wa tay Kristo. Wag tay mahimo. Kan ang Biblia tataw kaayo ang iyang gipamulong, no? Interesado kay ko niining maong pulong niya diri sa atong gibasa nga gisirhan sa Ginoo niya, gisirhan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Mo ni akong kinisya ang dapita nga gipakita sa ako sa Ginoo. Nga wa ko kasabot unsa iyang but pasabot. Apan salamat sa wisdom sa Ginoo. Usara ang pultahan. Alang kanatong tanan nining nias kalibutan karon. Maunsa man ang atong mga papel, maunsa man ang atong mga posisyon, maunsa man kita sa atong pagkagamhanan dinhi sa yuta. Maunsa may naa sa atong kinabuhi nining orasa. Maunsa man ang naa sa atong ingnon panudlanan. Usara atong padulngan nga pultahan. Si Jesus ang kamatuoran. Ug siya ang kinabuhi, no? Salamat Pastor Prudencio Jusmano, salamat sa imong pagpamati. To ning i-shout out, salamat sa Ginoo, no? Nalanginan mo diyang magtiayon sa inyong tagsa-tagsa kanahimutangan ug ang Dios magapadayon sa paggamit kaninyo alang sa iyang kausa. Amen. Praise Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Padayon kita. See? Sa to pa kining maong nakaintriga sa ako aning maong pulunga. Wa ko masayod. Ingkulod ngano man kana may imong ipawali. No? Ang kaalam mao si Kristo. Amen. Amen. Subot niya nga ang matag usa kanato makaila kinsa gay matuod nga dalan. Walay lain, mutuo kag sa dili nining orasa. Mutuo kag sa dili nining orasa. Magpabilin ang kamatuoran. Nga moabot ang panahon nga mobalik siya. Nga wala kadya kaniya, magunsa na lang ang imong kalag. Amen. Praise No? God. Kay kung ato mabasa kining mong atong gibasa sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 13 ngadto sa 16. Abot kid ang oras. Ang gipasud na sa Ginoo ang iyang mga linuwas. Apan alang ni adtong wala sila magtuo. Ang maong arka nga gisudlan sa mga katawhan sa Dios nga maong naluwas, mao si Kristo. Si Kristo maong arka karon nga atong gisgutan. Siya mao ang arka, kay siya mo ang kasabutan. Amen. Siya ang covenant. Siyang naghatag niining maong covenant. Nan kung siyang naghatag nining covenant,
kinsa man ang covenant, siya ang pulong nga may anhis kalibutan. Amen. Amen. Aron siya nangita kanatong mga nangawala. Ang atong tagsa-tagsa kinabuhi, no? Yatagan niya kini og pagtagad aron kita makauban kaniya sa umabot nga adlaw. Apan kun dili kita moto sama sa mga katawhan nga nagpakakita sa diyang naghimo, sa diyang gipahimo sa Ginoo sinuwi sa arka. No? Wala sila nagtagad unsa man say may tabo karong panahon na kanato. No? Alang ni adtong nagatuo kang Kristo, sigurado gayon nga mauban kita ni anang masulod sa arka. Kay naa nata karon sa sulod sa arka nga nagtuo kang Kristo. No? Kita nga naa na sa arka karon nga nagtuo kang Kristo. Ta ato pag andaman na kita niya sa unahan. Amen ba? Amen. Now, alang ni adtong wala nagatuon sa may buhaton sa Ginoo. Dili kita magpaabot nga may sama kita ni adtong mga tawo walay pagtuo sa panahon ni Noe. Nga nagpakabuang si Noe og buhat sa arka sa ibabaw sa bungtod. Sa pagdahig anang barko. Sa pagdahig anang dakong balsa o dakong baruto unsa bang tawag anang gipabuhat ng arka nga mao si Kristo karon nga atong giskutan. Amen. No? Si Kristo nga mao ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Way laing dalan nga makaabot kita ngadto sa amahan. Mao na gipadayag niya sa Amen. Juan 14 bersikulo 6. Ato gining padayunon sa paghisgot ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi nga ato gining specify. Kay mao kini pinaka-importante sa atong kinabuhi. Magunsa man ang imong salapi, bulawan ug bandi. Bisag unsa ka panining kinabuhi sa kalibutan karon, wa gyud kay balor sa dihang dili ka motuo kang Kristo. Amen. Amen. Bisag unsa pa nimo naglunang ka pa sa imong bahandi. Apan ang Biblia tataw nga nag-ingon, himo ang bahandi ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Ato na mabasa sa libro ni Job, kapitulo 22, bersikulo 25. Himo ang bahandi ang Dios sa imong kinabuhi. Kay siya mo'y mulungtad. Amen. Amen. Sa diyang ikaw na akang Kristo, siya na ang imong bahandi. Kay bisan magunsa pa kanining kinabuhi o wala kay Kristo, ikaw nang pinaka-alaot sa nang tao ning kalibutan. Pero ikaw ay gitagad pagtagad sa Dios. Kay kung ang tao giyatagan niya og pagtagad, nganong mohatag man siya pagtagad, kinsa may gipakamatyan niya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ikaw, partner, kinsa may gipakamatyan ni Kristo. Tantanan mga tao. Amen. No? So kung kita nga tao, giyatagan niya pagtagad, ano na ba'y luna si Kristo sa imong kinabuhi? No? Ano na ba'y luna si Kristo sa imong kinabuhi? Kung kini sinuwi, gigamit nga mekanism sa Ginoo ni adtong panahon na, karon unsi gigamit ni Kristo nining panahon na. No? Daghan kay siya gipanggamit, pero naa ka nato motuo batag dili. Amen. Dili kita magpaabot nga may sama kita sa panahon ni Noe. Nga mga tao, sige gwali, apan kita mo katawa lang ta sa giwali. Ibawain nato mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Atong imaginon, sa panahon ni Noe, unsa mang lunupa ang miabot atong tungura. Lalimang kag ablihan sa Ginoo ang tanan tuburan sa tubig. Pila ka adlaw niyang giablihan? 40 ka adlaw o gabi ug napuno ang kalibutan sa tubig. Amen. 5 ka. Karon nining panahon na. Panahon sa COVID, panahon sa pandemya, panahon sa nagkalain-lain nga mga sufferings. Ikinahanglan ng atong paghinulsol.
Ginihanglan nato mo sakay kita. Mulingi kita sa arka nga mao si Kristo kay siya may nagatag kanimo ni anang maong kinabuhi. Amen. Kanang imong naangkon karon. Wala ka kung wala si Kristo. Ang tanang tao karon sa tibuok kalibutan nagmaya sa miaging mga adlaw. Tungod sa selebrasyon sa iyang pagkabanhaw, sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw. Apan subo kay palandungon. Ang iyang pagkabanhaw tataw lang gihandom sa usa ka adlaw. No? Tataw lang gihandom sa usa ka adlaw. Sunod adlaw nakalimtan na. Nga naman. Tungod sa makita sa mga mata. Apan kung kining kalibutan namong atong palibuyon sa atong pananaw, mawagtang kita sa mapa. Nga naman. Ang pulong sa Ginoo mahanaw man ang langit ug ang yuta sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 25 o 35. Matod pa diha sa Biblia. Turagon ning basahon. Mateo kapitulo 24 bersikulo 35. Hallelujah. Praise God. Tutanaw no sige ingon sa atong mga Biblia. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang ako mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Amen. Praise Sa ato pa, di gyud ay ni siya mohupas. No? Ngano man, tungod kay ang Dios eternal ba na siya. Ang Dios nga atong giwali, ang Dios nga atong gisimba, gialagaran sa espiritu sa kamaturan, wala kini sinugdanan ug wala kini katapusan. Amen. Praise God. Wala kini sinugdanan ug wala kini katapusan. Siya ang Dios nga nagmugna sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga naa niini. Apan nganong mahanaw man matud pa diri. Sa ato pang langit ug ang yuta adunay katapusan, apan ang pulong walay katapusan nga mao siya. Amen. Amen. Praise God. Si Kristo. Hallelujah. So kining iyang pulong kung iyan ning gipadala sa imong nahimutangan. Aron diya sa imong nahimutangan makaila ka kinsay matud nga dalan. Kinsay matud nimong sundon. Kinsay matud nimong tuhuan nga mao ang kamatuoran. Kinsay may imuhang tagaan ug pagtagad. Hatagan sa kinabuhi nga iyang gihatag diya kanimo. No? Siya si Kristo. Amen. O kining iyang pulong nga dili mahanaw, siya mao kiniyang mianhis kalibutan nga gipadala sa Amahan. Aron mamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Guman ni ana mabanaw siya. Kay way makapabalik sa iyang kinabuhi gawas siya ang Dios. Nan ikaw mabalik ba nimo yung kinabuhi kung tuwa ka na sa Ginoo di gayon no? Amen. Ang kinabuhi nga imong madawat, ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amen. Praise God. Hello, Daydilia. Salamat sa Ginoo. Nakaapas ka sa ato ang oras, no? Salamat. Atong Lunes, wala ka nakapas, pero hapit na gyud unta to. Pero salamat sa Ginoo. Kanamati ka, gireply lang to nimo. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Panalanginan ka diya sa Dios. Amen. Salamat sa among pag-umangkon nga dunay kasibot sad sa pagpaminaw. Pwede sana nimong i-share para daghan pud kag makabig sa tiilan sa atong buhi nga Dios. Amen. Gabi na sinyo diya sa Germany, no? Amen. Panalanginan mo Diyos Ginoo. Banan mo Ginoo ingon man ang imong pamimalay mo pamilya. Praise the Lord. Salamat paring Pastor Dios Prudencio. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa imong Panalanginan mo diya igsuon. Amen. Akong kumpare o kumare. Sa Hallelujah. ngalan ni Kristo Jesus nga nasarit noon. Praise the Lord. Panalanginan mo Ginoo. Salamat sa Dios. Dadaygon ang Dios walay katapusan sa atong mga kinabuhi. Amen. Amen. So, padayon kita. God bless you, Daydilia. Salamat kayo sa Dios nga naa ka. Amen. So, padayon kita sa unahan. So, sa ito pagipadala niya ang pulong nga mao si Kristo or mamatay, mabanhaw. Ug diya sa iyang kamatayon, namatay sa dang atong tanang mga sala. Amen. Di ba?
Kay namatay naman ang atong mga sala, nabanhaw na kita uban kaniya nga nabanhaw gikan sa mga patay. Amen. Praise God. Sa ato pa, nakatuo kita kaniya. Kay mao man ni atong pagtuo. Amen ba? Apan gusto sa Dios nga kining iyang pulong nga dili maanaw. Dili gid unta kini mahanaw usab alang sa tanang tao ning kalibutan. Amen. Buot siya nga doon na kita'y matuod nga pagpakisandurot kaniya. Ado na kita'y matuod nga pagpakigilambigit kaniya. Ado na kita'y matuod nga relasyon ngadto kaniya. Kay subo palandungon basin unya mawad-an na kita og panahon. No? Ngano man. Kay wata kay balo. Sama sa akong gikaingon sa unahan, kuan bata niya kinabuhi o naapa bata inigbalik niya sa ato pa. Kung nakita kaniya sigurado kitang shoot ngadto sama ni Nuwi og sa iyang mga anak nga na-shoot gid sila sa arka. No? So kita kumusta? Shoot na bata ngadto sa arka nga mao si Jesu Kristo. No? Salamat sa Ginoo. No? Thank you Lord Jesus. So sa ato pa mga kaigsunan, dili nato tagaag pagtagad ang ato bang nadungog nining orasa. Magpaabot pa batang may sama kita sa mga katawan sa unang panahon. Nga din wala sila makasulod sa arka tungod sa ilang kinabuhi nga diin. Nagpaantaw lang sila ni Nuwi gyud sa niya paghimo ang arka nga tuwa sa bungtod, walay tubig, walay unsa. Og nagpakabuang si Nuwi. Tungod kay wa sila'y pagtuo. O ba kini ang ato ang pabuton nining panahon na? Tagaan kuno nato og tsansa ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kung nagtuo ka nga ikaw nagaginhawa karon dili pinaagi sa pinalit nga hangin. Sa ato pa nagtuo ka nga ang Dios naa naghatag nimo gininhawa. Apan kung ang imong gituan ang imong gininhawa gikan sa imong inahan o gamahan kay siya mo'y nagpakatao kanimo, diya ka masayop. Higala, ayaw tagai og panahon ang imong pagduaduha. Kay ang pagduaduha daw sama kanaon niya niadtong mga tao nga naa sa ubos, di naghimo din gipahimo sa Ginoo si Nuwi sa arka ug wa sila namati. No? Nining orasa, panahon na. Aron nimo ilhon nga si Jesus imong Ginoo ug manluluwas. Amen. Aron magpakaila ka nga siya mo'ng nagbuhat sa langit ug sa yuta. Minaagi kaniya nahimo ang tanan. Minaagi kaniya nahimo ang bisan unsa nga imong nakita sa imong mga mata ug ang sa umaabot ug bisan pagdili nimo makita nga mga butang sa imong mga mata. No? Ayaw pangita katong wala diha nimo. Ang imong pangitaon ang karon. Unsa may imong nadungog, may tungod kaniya. Ngawa nimo tuo. Panahon na aron mausab ang imong pananaw. Kay nagaingon ang Biblia ang iyang mga pulong dili niya gipadala nga mawad-an kini og ingnon tabalor. Matod pa sa libro sa Isaiah 55 versikulo 11 atong pasultiyon ng atong mga Biblia. Nagaingon siya diya, ang akong mga pulong, matod pa niya, usab dili mo balik kadako nga kawang lamang. Tumanon hinuon ini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Amen. Amen. Praise God. Sa ato pa, kung nun say naa sa imong kasing-kasing karon nga nituhop, dawata ka na. Kay dili gayud kini mahanaw. Ipatuman ka na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ngano man. Kay kung nagtuo ka karon nga si Kristo mao ra gyud ang bugtong dalan ka maturan ug ang kinabuhi. Ug mudawat ka kaniya, muila ka kaniya,
Pasudlo nimo sa imong kasing-kasing. Ayaw pag-ingon dugay na ka sa Ginoo. Namiyon ko kanimo, asa man si Kristo na asa ko kasing-kasing. Isimba mo ba siya sa espiritus kamaturan? Wing kag oo. Yun sa nimo pagsimbang imong Dios sa espiritu sa kamaturan. Apan ang imong pagsimba kaniya sa espiritu sa kamaturan, sahira. Sabot ipasabot sa Dios diya kanimo. Yan naman. Kay ang matag usa kanato aduna kitay kaugalingon nga prinsipyo. Apan ang prinsipyo sa Dios dili gay na mausab og dili kini nato matuis. Ang gikahimut-an ra gid sa Dios nga magasimba kaniya, ang tao nga magasimba kaniya, muila kaniya nga siya espiritu, di siya makita ug di siya mahikap. Amen. Praise God. Siya ang Dios nga espiritu nga naghatag nagininhawa. Siyang naginhawa diya nimo. Amen. Siyang naginhawa diya nimo. Siya ang nagsugo ni Noe paghimog arka ngadto sa bungtod. Siya ang nagsugo ni Noe nga pasudlon ang iyang mga anak, ang iyang mga asawa ug ang tanang matang sa mga mananap. Apan kinsay nagsira sa pultahan, dili si Noe. Amen. Ang Dios. Amen. Praise God. So ayaw paabuta. Nga diya sa imong nahimutangan nga si Kristo nga maong tunay nga arka, musira sa pultahan alang kanimo. Kay di man jud ka mabangbang. No? Tudluan kita sa Dios unsaon nato pagsimba niya sa espiritu sa kamaturan. Apan mo sa kwahi gay kita sa atong gusto nganuman nindot mangikatong naay baro-baruan. Katong naay duslit-duslitan. Katong naay butanganon mga kandila. Katong tagaan nimo sa imo ang unsay naa nimong halad. Mao gitong nindot kana makita. No? Kay mo lagi kining Pilipino o kining tao, gusto mong ginang to see is to believe. No? Dili katong kanang mutuo ka nga wa nimo makita. Amen. Unsa nimo pagtuo sa Dios nga naa siya sa imong kinabuhi? Kundi ka mutuo nining mong gibali nato nga atong simbahon ng Dios sa espiritu sa kamaturan. Ang Juan Kapitulo 4, versikulo 23 ug 24 atong basahon. Unsay giingon diya. Ato na ning gisulti sa miaging panahon. Apan ato kining usbon nining panahon na. Hallelujah. Juan Kapitulo 4, versikulo 23 ug 24. Kay nahibaw ko nga ang Ginoo nga nagbugna sa langit ug sa yuta. Siya mo'y akong gisimba. Naibalo ko ni ana kay ako man ang nagsimba kaniya, di ba? Ikaw sa naibalo sa kakinsay mong gisimba. Amen ba? Amen. Amen. Pero dinhi sa atong Biblia kung atong pasultiyo nagaingon dire. Apan hapit na mo abot ang panahon nga karon ani ana. Nga diha, matud pa diha, nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamaturan. Amen. Mao kini ang mga magsisimba na gusto sa amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug katong magsimba kaniya kinanglan magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Amen. Praise God. Nan kini mao'y gusto sa Ginoo may tabo sa atong kinabuhi. Dili siya buta na magsimba kita, natay gipangludhan, natay gipangkurus-kurusan, pero wa ta diya sa tinuod nga Dios. Mo na gingon, nagsimba kita sa Dios, ang atong abil naglitok sa Dios, apan ang atong kasing-kasing layo kaayo kaniya. Amen. Ano man, tung kay wa man ta makaila kaniya sa tinud-anay. Amen. Dili kini paghukom. Ngunit mabasa ni nato sa Biblia. Amen. So dili kita makaingon nga ang ato day pagsimba sa Ginoo, ato makadiyanggi ko anong basihan? No. Ang basihan mao si Kristo. Amen. Ang basihan si Kristo, dili basihan sa atong pagkatao. Kay wala sa atong pagkatao nga kita na ingon niini. Tungod niya, sama ni Noe. Amen. Siya mo'y atong kuagbasi, tungod kay siya may nagtudlo niini dili kita. Amen. Amen. Kay wa ko'y gahom aron pag ingnon ta pagtuis sa kamatuoran. Pero ang Dios nga nagatultol kanato sa insakto nga dalan, kinanglan mo'y atong sundon. Amen.
Kining pagsunod sa pulong sa Dios. Sama ra nga gisunod nimo si Kristo. Kinsa ba ang pulong nga mianhis kalibutan? Si Kristo. Amen ba? Manigingon niya. Sa libro sa Juan Kapitulo 1, sa wala pa'y nabuhat, bisag unsa ang pulong diya na. Og ang pulong Dios, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios. Sa ato pa, diya na kuno. Sukad pagyud matod pa. Sa wala pa'y nabuhat, bisag unsa. Diya na ang pulong. Nangkin sa maning pulong. Matod niya dire, versikulo 2. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat, nga dili pinaagi kaniya. Kinsa maning kaniya? Diyos. Diya sa pulong, ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi, mao ang kahayag sa mga tao. Sa ato pa, ang kahayag kuno, diya sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Nandili kita di ay wala magikan kanato. Wala magikan ni bisan kinsa ang maong kinabuhi kundi kaniya nga maong pulong. Amen. Amen. Ang pulong nga mianis kalibutan aron ikapadayag ang kamatuoran ngadto sa tanan nga may pagtuo kang Kristo. Amen. Amen. Hi Sister Rosalda Cleaner. Salamat sa Ginoo naka pamati ka sa atong live karon no. Maayong gabi dia sa imong naimutangan o panalangin kauban sa imong tibuok panimalay. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So mo ni ang balik kita sa ato ang ingnon ta topiko. Okay? So sa atong pakining gibuhat di ay sa panahon sa atong sa atong katigulangan nga mao sinoy. Siya mao ang gihimo sa Ginoo nga ingnon ta gabayan para nga ang tanang tao sa tibuok kalibutan kaniadto makaila sa buhi nga Dios. Apan walay usa kanila nga mituo kang Noe. Amen. Praise God. So di nato ni paabuton nga panahon nga moabot nining atong henerasyon. Amen. Kining panahon na grasya na kaini nga nakaila kita sa Ginoo. Amen. Kita nga nagpakaila sa Ginoo, kinanan ilho nato siya sa espiritu sa kamaturan. Kay siya ra ang bugtong dalan kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto ngadto sa amahan. Sumapa sa 14 sa 1 versikulo 6 matud pa diri. Klaro kay ning Biblia nga atong gibasa. Si Jesus mitubag. Si Jesus kini nagsulti. Ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Amen. Praise God. Sa ato pa, unsa man nato kini pagtuis ang kamatuoran. Pero si Kristo nga atong gisgutan. Siya wala na dinhi sa yuta. Tuan na siya sa tuong kamot sa Dios nga Aman. Siya ang espiritu sa Dios nga gipadala dinhi sa tibu sa tanang tao dinhi sa yuta aron magpuyo sa atong kasing-kasing. Kung ato siyang ilon, ato siyang dawaton nga atong ginuog manluluwas. Mutuo kita sa maayong balita nga siyang gipadala sa amahan dinhi sa yuta. Nga siya mong nabanhaw gikan sa mga patay. Amen. Mutuo kita ni ana nan maluwas kita. Amen. Praise God. Sa ato pa, kining maong arka nga atong gisgutan sa unahan, siya mo si Kristo nga gipadala sa amahan. Tungod kay buot ang amahan nga kitang tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Praise God. Nga walay usa ka nato nga malaglag sumala pa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Dili siya buot nga nay usa ka nato nga malaglag kundi ang tanan nga magpakabaton kang Kristo. Amen ba? Amen. Nga ang tanan magpakabaton sa tinuod nga arka. Dili arka-arkahan lang niya. Arka kini nga tinuod si Kristo nga mao ang arka. Siya mao ang arka, ang pulong na mianhis kalibutan. Hallelujah. Diri sa bersikulo ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 ato ni basahon. Hallelujah. Praise the Lord. Matud pa diha atong Biblia atong pasultion.
Hallelujah. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong o matinumanon, ano ni aday ko sa Juan, sorry kayo. Ikaduhang Pedro kapitulo 3, versikulo 9. Matod pa, ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang gisaad sama sa iyang gisulti ni Noe. Amen. Pagbuhat og arka, no? Wa siya moingon nga ikaw raw ang imong mga anak may maluwas. Amen. Buot baya ang Ginoo nga tanan maluwas, apan ni adtong tungura wa gyud nagtuo. Ang nagtuo si Noe ra gyud. Mao tong yang tibok panimalay na luwas. Amen ba? Amen. So mao ni ningon siya dinhi, ang Ginoo dili maglangan sa pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginauna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi ang tanan maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Amen. Amen. Praise God. Sa ato pa sa day buhaton, mubiya sa sala. Amen. Mubiya kita sa sala. Naanataron sa arka. Apan ang atong pagsakay sa arka tungod sa sala usahay mahimong kondisyonal. Ngano man? Ang gugma sa Dios unconditional, hibaw-an nato. Pero ang atong pag-atiman sa pangalagad sa Ginoo kondisyonal. Na ngalagad ta panalanginan ta. Ngalagad ta kung magmalampuson ta. Mangalagad ta kung tubagon niya atong pag-ampo. Mangalagad ta kung naa siya na kung iyatang ubanan. No? Pero kung dili gani ta magmalampuson, wa gani tay kalipay, nabara ang ato ang pag-alagad sa atong buhi nga Dios. No? Muna usahay kasagaran sa tao karon. Apang gikinahanglan nato ning mabatunan. Tungod kay ang pag-alagad sa buhi nga Dios dili sayon sama ni Noe. Sa diyang nag-alagad si Noe sa Ginoo, dako kay itong trabaho ang ibabuhat sa Ginoo niyang arka. Di na to kay gamay nga trabaho. Ano man? Dako kay itong trabaho ang ipabuhat sa Ginoo sa pagpabuhat kaniya sa arka. Di na to gamay nga butang nga ingnon ta. Gibuhat to ni Noe nga sayon-sayon ra, no? Wa to buhatan ni Noe ang arka sa sayon nga paagi. No? Kung dili kung atong pasultion ang mga maalamon sa Biblia, niabot og 120 ka tuig ang iyang paghimo sa arka. Sinan ka. No? Way pahinanti, way mo gabas, way mo martilyo. Siya ra ang naghimo atong arka, ha? No? Sa ato paon sa kadugay, sa ato sa kinabuhi karon. Dili sayon. Apan kinahanglan nga ato kinimbuhaton sa dili pa moabot. Nga musira ang pultahan. Nga diin giandaman kita sa Dios sa kaluwasan apan kitay gusto mo gawas ni anang kaluwasan. Tungkol kay atong pagtuo sa Dios init-init bugnaw-bugnaw. Ug unsa may tabo kanato sa panahon nga niyon ni anang atong pagtuo, iluwa kita sa Dios. Dili siya buot kang atong pag-alagad kana, init lang kung naatay pangayon, init lang kung naatay kalipay, init lang kung naatay ingnon ta nga na kalinaw. Apan panahon na ganin ata sa problema, mugawas na ta. Mabugnaw ta. Di na taganan mo ampo. Di na taganan magpasalamat kay daghan tag problema. Dili ingon ni ana ang gusto sa Dios. Di na to paabuton nga mo sira ka ng maong arka, ha. Di na to paabuton nga di kita makasulod. Nga atong usa ka tiil tuwa sa langit, ang usa ka tiil niya sa kalibutan. Imi. Di na to na paabuton. Kay hapit na mo balik ang ginumingon kita. Daghan dugay na nang giingon, hapit na mo balik ang Ginoo. Unsa man kon pananggit karong gabi ko ang taghunusan tas kinabuhi sa Ginoo. Kasuod ba ta sa arka? No? So kinahanglan gyud ang atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios tinud-anay, no? Tinud-anay
nga dili kita may sama niining gisulti diri sa Biblia ang minsay alang sa mga Laodicea. Tungod sa ilahang ingnon ta pag alagad sa Ginoo nga init-init bugnaw-bugnaw. Diri sa bersikulo 16 kapitulo 3 sa atong gipadayag sa Biblia. Apan tungod kay ikaw init-init man lang. Dili gayud init ug dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw. See? Sa ato pa, pabuton ba na natong panahon na? Ang pulong sa Dios mahan ay matod pa niya, ang langit ug ang yuta mahanaw, pero ang pulong sa Dios iya gining ipatuman. Amen. Amen. Praise God. Isaiah kapitulo 55 bersikulo 11. Langit ug ang yuta mahanaw, matod pa sa libro sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 35. Amen. Praise God. Apan kung kinsa katong naghimo sa iyang gipakabulawan nga Dios sa tibuok niyang kasing-kasing kalaghunahuna og kusog. Nga diin wala dili siya bugnaw-bugnaw, dili siya init-init. Walay taong perpekto. Amen. Walay tao maka-judge nimo. Pero gikinahanglan nato ning tumanon og buhaton. Kay dili sa atong pag-alagad makita kundi ang grasya sa Dios. Ang yang gugma nga wala gyud makapahimulag kanato gikan kaniya. Amen. Nga atong gituoan. Apan sa dili pa kita mo adto sa atong pagtapos, hinaoton ta nga dili kita may sama na atong mga tao nga diin ang kaluwasan diha na apan tungod sa pagkawalay pagtuo. Sinuwi ray nakasulod sa maong arka ug ang iyang mga anak uban sa ilang mga asawa ug ang tanang tagsa-tagsa kamatang sa mga mananap nga gitugutan sa Dios nga may sulod ni atong arka. Amen. Praise God. Niini anaa ang Dios sa imong kasing-kasing karon, nagtuktok sa imong dughan. Ug kung madungog mo ang iyang tingog, mopasulod ka kaniya. Mosulod sa uban kanimo. Mopuyo sa uban kanimo, makigsalo sa uban kanimo, mukaon sa uban kanimo. Mao kani gipadayag sa Dios diri sa gipadayag kapitulo 3 bersikulo 20. Amen. Ang imo ra gayong pag-ila kaniya, ang pagtuo kaniya na diha sa imong mga ngabil, imong ikumpisal na si Jesus mao imong Ginoo. Amen. Ug ang imong pagtuo nga nagtuo ka nga siya maong nabanhaw gikan sa mga patay. Mao kanang gisulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Ug niining orasa kay nadungog mo ng tingog, mao ni ang panahon sa kaluoy sa Dios. Ang makabaton ka sa adlaw sa imong kaluwasan. Dili kita mo sira niining atong wali nga di kita magampo. Kay mao kini ang usa ka tumong sa Dios. Nga kitang tanan nga iyang gipili karon, kita nga nagpakadungog, bulahan kita nga nagpakadungog. Kay kita mo ang pinili sa Dios nga nagpakadungog. Wala ka na mati nini kay aksidente nimong naablihan. Dunay katuyuan ang Dios sa imong kinabuhi. Aduna siya katuyuan o gusto niya maipadayag ang iyang kaugalingon diya kanimo. Amen. Hallelujah. Pinaagi sa imong pagdawat kaniya. Ilhon nimo siya nga imong Ginuog manluluwas. Mag-ampo kita. Amen. Praise God. Kay sama unya kita sa panahon ni Noe sa akong gikaingon na. Dili kita unta bay sama kanila. Mag-ampo kita kay ni ang kaluwasan kung ato kining tagaag pagtagad. Ang kaluwasan na arag yun. Sa diyang kita mo ilakan niya nga atong Ginuog manluluwas. Amen. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Mag-ampo kita. Dalaygon ka o Diyos, walay katapusan, amahan nga nakasalangit. Salamatan ka namo o Diyos. Imong kaayos sa mong kinabuhi. Salamat sabat sa atong mga pag-ampo. Kanimo nga bago pa lamang namati ng atong tulumanon. Himo akini nga imong personal nga pag-ampo. Hallelujah. Sabat sa atong pag-ampo. Sunod lamang. Hallelujah. Amahan nga nakasalangit sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus. Ani amidola ko kanimo o Dios nga usa ka magkasasala. Ginoong Hesus,
Karon dayon giablihan kong akong kasing-kasing. Pasaylo ako sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong sa buhat ug sa una-una. Sumulod ka kanako. Ikaw nang maghari diri kanako sukad ning adlaw Ginoong Hesus. Nagato ako nga ikaw mao akong Ginoo. Ug nagtuo ako nga ikaw mong gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Amen. Sukad ning adlaw Ginoong Hesus, tudloi ako sa pagpangalagad kanimo sa tibuok kong kasing-kasing kalagunahuna og kusog ug pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Amen. Sa ngalan ni Hesus Amahan kini akong gipangayo gipasalamatan tungod alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Ug amen. Ug Amen. amen. Praise the O kung nadawat na nimo si Jesus nga imong ginog manluluwas nangingon ang Biblia. Tang tanan ha dili lang kay usa ka nato nga nagdawat kaniya. Ang tanan nga nagkaila nagila nga siya ang atong ginog manluluwas o nagdawat nagpasulod kaniya sa atong mga kasing-kasing nga ato siyang ginog atong manluluwas. Nagaingon klaro kayo ang Biblia. Diya sa Juan Kapitulo 1 versikulo 12. Ato ning basahon kanunay ni natong gipasupot. Apang gikinahanglan ato ning basahon sa kanunay aron dili nato mamarder ang pulong sa Ginoo. Amen. Kay di ta ni ini kapuno, di sa ta ni ini kakuha. Amen. Amen. Ingon siya ni ini, apan kadtong midawat og misalig kaniya giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Praise the Lord. Nan kanahimo ka namang anak sa Dios gikan sa nangingapin niyang grasya kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Amen. Praise the Lord. Nan congratulations, nahimo ka ng anak sa Dios. Welcome to the family of God. Ug naimo pagyud ang tanang panalangin na ato na kitang nag-ila kaniya. Amen. Praise the Ug Lord. sukan nining adlaw padayon sa pagpamati. O kung layo ka sa naimutangan, wala kay ingnon ta, wala pa kay simbahan, diin makasulod ka kay daghan kaayo karon ang mga kasimbahanan nga nag-alagad sa atong buhi nga Dios ug nagpaila nga siya mao ang buhi nga Dios, no? Ang full gospel churches, no? O mga ingnon ta nagpadayag sa kamatuoran sa Biblia, nagpadayag sa tibuok gospel na himong kang makasulod ni ana. Ug kung nalayo ka sa atong naimutangan diin nining atong wali imuhang nadungog, padayon lang. Kay usa ka adlaw ni ana. Si Kristo nga atong nga imong gidawat sa imong kasing-kasing, giila nga siya imong ginog manluluwas, siya mo'y magpahiluna kanimo. Tungod sa iyang grasya, gugma ug kaluoy. Dalaygon ang Dios walay katapusan. Walang kanatong tanan nga naa namati nining atong tulumanon kamatuoran sa Biblia, padayon lang tang tanan mag-usa sa ingnon ta pagkaton o pag-alagad kaniya sa espiritu sa kamatuoran sa tibok natong kasing-kasing kalagunahuna og kusog. Amen. Praise the Lord. Akong ihatag sa akong kapikas aron sa pagtapos, no? Pwede sa di ay mininyong paminawon matag Domingo alas 8 sa buntag diya sa Sugbo sa tibok Pilipinas o sa tibok kalibutan kay makaabot naman ni gi-live sa ni nato sa DYRB, no? Sa Pilipino Cebu, DYRB 540 kHz. Unang dial sa inyong mga radyo. Inyo ning hikaplagan ang kamatuoran sa Biblia. Alas 8 sa buntag sa Pilipinas hantod sa alas 9. Hallelujah. Og niya sa tay mga ingnon ta panimbahon, no? Pwede sa mo maka-appeal sa atong mga churches, no? Pwede sa mo makapaminaw. Ato po ni siyang gi-share sa atong Facebook page. Pwede na inyong iskan ang ato ang ngalan, no? O doon na mo'y mga sulat, o doon na mo'y mga pamatuod, testimonyo, o bin sa kaayo sa Ginoo sa inyong tagsa-tagsa kay nabuhi. Pwede sa ninyong isulat nga atong ipasupot niini atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Okay, partner, imo ng panahon. Praise God. Salamat sa Ginoong buhay kamahanan nga Diyos. Praise God. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinhining atong tulumanon ang Amen. kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala. O makasulat kamo sa atong email address, beatrice_c91@yahoo.com.
O sa messenger, pangitaan lang ang Beatrice Canapi. Amen. Mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal na mong katawhan sa Diyos, kini ang inyong ubos nga alagad, Roger Canapi, uban sa kong kapikas Biti Canapi, malipayong manamilit no sa Hallelujah. kaninyo, ang Amen. grasya ug ang kalinaw sa Diyos, sa ngalan ni Jesucristo, maanaa kaninyo. Amen. O kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon. Hallelujah. Ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Og amen. Og amen. Praise the Lord. Maayong hapon, maayong kabuntagon, ug maayong gabi sa tanang dapit sa tibuok kalibutan nga diin makadungog ang atong mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan. Ug bisan kanimo nga bag-o pa lamang namati, manalanginan kita sa Dios nga tanan. Amen. Ug ang gahom sa iyang balang espiritu magpadayag sa iyang kaugalingon diha kaninyo. Amen. Hallelujah. Kanatong tanan usab. Apil na mi diha. Hallelujah. Praise God. Oh, we love you all. Bye-bye. Hangtod sa Amen. sunod. God bless you. God bless you. God Amen. bless you. God bless you, Amen. Daidelia. Salamat sa Ginoo. God bless you sa tanan. God bless us all. Okay, bye-bye.